Mayong gabi sa tanang mga kahigalaan o kaigsuunan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom alang sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Acts chapter 20 verse 28. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Bantayin ninyo ang inyong mga kaugalingon, maingon man usab ang tibuok panon sa mga magtutuo. Alang kanila gibutang kamo sa balaang espiritu nga mga tigdumala aron at timanon ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. So atong nakatuna ni ini nga passage mga kaigsuunan nga ang iglesia gipalit ni Kristo sa iyang hamili nga dugo. Ang giingon dinhi alang kanila gibutang kamo sa balang espiritu nga mga tigdumala. This is referring to pastors. Aron at timanon ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Mao kini ang tambag ni Pablo alang sa mga pastor didto sa iglesia sa Efeso. Hapit na siya mubiya kanila ug sa dili pa siya mibiya or nanamilit, naghatag siya og maayong tambag. Ug duha ka tambag ang gihatag ni Pablo alang sa mga pastors didto sa Efeso. Una, kinahanglang bantayan nila ang ilang kaugalingon ug ikaduha, kinahanglang bantayan nila ang mga karnero, ang mga panon sa mga tinun-an ni Kristo. And if you think about it, this includes everything nga kinahanglang buhaton sa usa ka pastor sa iglesia. Una, kinahanglang atimanon niya or bantayan niya ang iyang kaugalingon. Apil ang iyang panimalay, ang iyang asawa ug mga anak, kinahanglan nga madala or anaa sa dalan o kahapsayan ilalom sa pagmando sa pulong sa Ginoo. Ug ikaduha, kinahanglang bantayan usab sa pastor ang mga karnero. Gumikan kay matud pa sa atong teksto mga kaigsuunan, alang kanila gibutang kamo sa balaang espiritu nga mga tigdumala aron atimanon ninyo ang iglesia sa Dios. And now, alang sa katuyuan sa atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion, atong matikdan ang motibo nga gihatag ni Pablo nganong kinahanglang higugmao nato ang iglesia sa Ginoo. Gumikan kay ang iglesia sa Ginoo hamili or bililhon gayud kaayo kini sa iyang atubangan. Ang giingon dinhi, gipalit niya ang iyang iglesia sa iyang kaugalingong dugo. So, in English, God purchased the church with His own blood. Unsa may pasabot ni ini nga statement. Unang-una, ang God, ang Dios nga gihisgutan ni ini, dili ang Dios Amahan, dili ang balaang espiritu, kundili specifically ang atong Ginoong Hesukristo. We believe in the Trinity. There is only one God that exists in three distinct persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And this is talking about the Son, God the Son, the incarnate Son of God. Gumikan kay siya lamang ang nakabaton og dugo. And I trust nga tataw gayud kaayo kini, gumikan kay ang Dios Amahan walay lawas. Ang balaang espiritu walay lawas. And that means walay dugo. Tinuod lamang kini sa anak sa Dios nga nagpakatawo, nakabaton og lawas, nakabaton og unod, ug siya nakabaton og dugo. So what we actually have here is one of the clearest passages in the Bible nga si Kristo Dios gayod mga kaigsuunan. Simply put, God is God, and yet nakita nato mga kaigsuunan nga si Kristo usab tawo, si Kristo Dios. Kung apan siya usab tawo, gumikan kay ang tawo lamang ang adunay dugo. Mao nga in the strictest sense of the word mga kaigsuunan, Christ did not shed His blood as God. Wala giula ni Kristo ang iyang dugo isip Dios,
kundili iyang giula ang iyang hamili nga dugo isip tawo. And put another way, mga kaigsuunan, ang pagka-Dios ni Hesukristo wala namatay. Gumikan kay ang Dios dili mamatay, kundili ang human nature, ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo mao ang namatay. Apan gumikan kay si Kristo adunay two natures, duha ka mga nature, mga kaigsuunan, sa usa ka persona, God man. Kung unsa ang tinuod sa usa ka nature nga si Kristo tawo nga namatay didto sa cross, nahimo usab kining tinuod sa tibuok pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. In other words, it was because that the human nature of Christ is joined together. Dili gayud mabulag sa iyang divine nature nga ang kamatayon ni Kristo aduna gayoy dili masukod nga bili. Matud pa sa Canons of Dort, paragraph 2 or chapter 2, paragraph 3, kining Canon of Dort, karaan kayo ni nga confession of faith sa mga evangelical Protestants. Ang giingon dinhi, the death of the Son of God is the only and most perfect sacrifice and satisfaction for sin, and is of infinite worth and value, abundantly sufficient to expiate the sins of the whole world. Insakto na ang dugo ni Kristo aron papason ang kasalanan sa tibuok kalibutan. So how can it be nga ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo adunay dili masukod nga bili ug makapapas sa kasalanan sa tibuok kalibutan? Gumikan kay kadto nga dugo sa Dios nga nagpakatawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. It was the blood of the God-man. Chapter 2 sa Canons of Dort, paragraph 4, ang giingon dinhi, this death of Christ derives its infinite value and dignity from these considerations because the person who submitted to it was not only really man, dili lang siya tinuod nga tawo, and perfectly holy, but also the only begotten Son of God, of the same eternal and infinite essence with the Father and the Holy Spirit. Mao nga mga kaigsuunan, ang kamatayon ni Kristo aduna gayoy bili nga dili masukod because it's the death of the God-man. And mamalandong kita og pipila ka mga butang sa pulo nga purchased. Gipalit ni Kristo ang iyang iglesia pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Unsa may pasabot ni ining gipalit? It means to buy. Gipalit ni Kristo ang iyang iglesia pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Usa kini kapulong sa katubsanan or pagtubos. Kining redemption, mga kaigsuunan, big word kini kung magtuon kita sa Biblia. It basically means bubayad ka. It means deliverance. Imong ipahiling kawas ang usa ka tawo pinaagi sa pagbayad o paglukat. Ug ang history niini niadtong kapanahunan sa karaang tugon adunay slave market. Ang mga ulipon sa daang tugon gilukat pinaagi sa kwarta or bulawan or pilak sa mga dato kayo nga mga tawo. And one obvious qualification sa usa ka tawo nga mutubos sa usa ka ulipon, it means nga dato gayud siya. Aduna siya ikabayad sama sa bulawan o pilak. Ang giingon sa Biblia, gilukat kita ni Kristo gikan sa slave market sa kasalanan, gikan sa slave market sa kalibutan, dili pinaagi sa pilak o bulawan, kundili pinaagi sa hamili nga dugo ni Kristo, sa bililhon nga dugo ni Kristo. Ang giingon sa 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19. Nasayran ninyo nga gitubos kamo gikan sa inyong walay pulos nga paagi sa pagkinabuhi nga napanunod ninyo sa inyong mga katigulangan, dili sa mga butang nga madunot sama sa pilak o bulawan, kundili sa bililhon nga dugo ni Kristo sama sa karnero nga walay depekto o kahugaw. Mao nga ang kamatayon ni Kristo, mga kaigsuunan, usa kadto ka ransom, usa kadto sa paglukat
nga gibayad alang sa atong katubsanan. Gitubos kita ni Kristo gikan sa atong sala pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Now, giunsa man pagpakita niini nga ang church, ang iglesia, importante gayud kaayo. In light of this fact, nganong kinahanglan nga higugmao nato ang iglesia mga kaigsunan. Kinahanglang higugmao nato ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo gumikan kay nahigugma gayud kaayo ang amahan sa iglesia. Remember, ang anak mianhi dinhi sa kalibutan aron lukaton ang love gift sa amahan ngadto kaniya. Ang iglesia gihatag sa amahan ngadto sa iyang anak gikan pa sa walay sinugdanan sa eternidad sa covenant nga gitawag og covenant of redemption. Nganong gitawag man kini og covenant of redemption or panumpa sa pagtubos. Gumikan kay concerned kini sa pagtubos sa mga katawhan sa Dios. The Father and Son covenanted together concerning the redemption of a specific and beloved people. Mao nga kinahanglang higugmao nato ang iglesia gumikan kay gibayran kini ni Kristo pinaagi sa iyang dugo. Namatay si Kristo aron sa paglukat sa iyang iglesia. Now ato kini i-clarify ha. Nagtudlo ang balaang kasulatan kung kinsa gayod ang atong Ginoong Hesukristo. Ang sakripisyo niya dili gayod masukod ang bili niini because he is the God-man. Insakto na ang bili nga gibayad ni Kristo didto sa cross aron tubuson ang iyang mga katawhan. Adunay katubsanan sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga atong higugmaon ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, dili ang INC ni Manalo, kundi ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo gumikan kay iya kining gipalit sa iyang hamili nga dugo. Kung ana ikaw kang Kristo, dili basta-basta ang bili, ang kantidad sa paglukat ni Kristo kanimo. Ang iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, gilukat kita niya gikan sa pagkaulipon sa sala. Mao nga ang tanang anaa kang Kristo aduna gayoy kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Adunay kabag-uhan sa iyang kasing-kasing. He is a new creature in the Lord Jesus Christ. Ingon ana kagamhanan ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nga libre. Mao nga kung ang usa ka tawo moingon nga luwas na siya apan walay kabag-uhan sa iyang kinabuhi, nagpasabot nga dili gayud siya tinuod nga luwas. Kaya ang tinuod nga luwas aduna gayoy kabag-uhan, ingon ana kagamhanan ang hamili nga dugo ni Hesukristo. Busa sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, adunay kapasayloan sa hamili nga dugo ni Kristo, adunay tinuod nga kaluwasan, adunay tinuod nga katubsanan, busa paghinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo karuna kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa pag-remind nimo kanamo once again tonight nga kinahanglang higugmao namo ang imong iglesia. Dili pwede nga amo lang basta-bastahon ang imong iglesia. Tabangi kami nga higugmao namo ang imong iglesia gumikan kay gipalit nimo kini sa kantidad sa imong hamili nga dugo. O Lord, tabangi usab kami karon sa mga pag-ampo ug nasayod kami nga ikaw mutubag sa among pag-ampo sumala sa imong kabubuton. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.